Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, amo kining gituyo sa pagbugna ang tulumanon. Kini ang imong suliran. Kini ang imong suliran. Suluha. Kini ang imong suliran. Suluha. Gisabak sa tulumanon. Dear Kuya Helen. Dear Kuya Helen. O karon, ano yun na ang inyong Kuya Helen? Okay, thank you kayo mga parinti. Thank you kayo, no? Magandang umaga sa inyong lahat. Nako, kahit na hindi medyo maganda ang umaga natin. Nako, ano ba yan? Mababaliw na talaga ako. Sige lang ha, doon na tayo mga gagmay ng mga technical problems. Pero ato nang paningkamutan nga ato aning ma-fix as soon as possible, ha? Bosa mga parinter, sa makausapa, welcome na po kamo dinhi sa ato ang tulumanon. Mauna po ni ang pagbabalik ng the back of the return or the return of the comeback. Dini sa ato ang istasyon, dini sa ato ang tulumanon. Ako nang gyapon ang inyong Kuya Helen. Dili na nato alanganon pa mga parinti kay ganina ra tanalangan. Ani karon atong tagaan og mga pagpatimbaya mga parinti ha, ang ato ang mga kahigalaan nga mga takoy, no? Ato di ay timbayaon si Pamela Brownie Schultz, Catherine Reduca, si Ronilo Bariga di as may Saudi Bay. Mayang pagpaminaw ni mo si Pinky Aparente di sa may US po naminaw, no? Si Rose sa Mama Alhaj naminaw po karon sa tua. Siyempre, ang banggiitang baboy ng buang si Ami Tyler. Muna ang Reyna sa mga baboy ng buang mga parente, ha? Siyempre si Jella Nazarin, o kaya pinalanggan niyang Bana, si Mr. Hui, o si Marifel Lavares, guwapa, no? Si Jen Lamoste, ingon man si Yeth Garcia, o ang guwapa sab na si Claire Labrado, mga parintino. O ingon man i-apel na nato si Clarita Santiago. Maayong bungkag. Maayong bungkag ninyo, ha? O ato pa dahil timbayaon mga parinti, no? Sa di patamalimot. O sa di ay ka pagpatimbaya ngadto ni Sheila Mitra Sampita. Tama na? Sampita kay Sampita kay gabi na. Siyempre, gratosab nato di ay sa ilaha daw kuro ang iyang brother-in-law nga si Kuya Juni gikan ni Chrissy Packet. Dili na ako ni Bisayon mga parinti kay maulawan ta, no? Bueno mga parinti, ani na karon ang sulat dinhi sa ato ang tulumanon o ato nining pagbasahon giingon dinhi sa atong sulat, giingon dinhi mga parinti. Abril 11, 2016, Dear Kuya Helen. Sugo sa maayong pamatasan, tuguti ko sa pagpangayo o katahuran kaninyo, Kuya. Itago lang ko sa pangalan nga Jeffrey, naa sa hamto nga pangidaron, Kuya. Og doon ako'y uyab, Kuya, nga gihinganlan og si Claret.
Kining akong problema, kumon kaayo ni sa kadaghanan. Mayingon ba nato kuya nga, bag-angon ra kayo ko ba? O dako ra kay kong bag-ang kuya? Actually kuya, proud man po ko sa kong sarili, pero bisan pag-iingon ko nila kuya nga, medyo taas daw ko og suwang kuya. Giingnan gani ko sa akong friend nga si Yuki sa una nga, wag daw ako dumuko para hindi ako masasaktan. Tuod man kuya, doon ako'y nagustuhan nga usa ka babayi nga ang pangalan si Claret. Nakagusto kay kong Claret kuya. Gani ang ako mga ginikanan kuya na murag naningil na sa kuha kung ano sa daw ko magminyo. Awaran ninyo masabtan ang tanan, mauni ang mga panghitabo kuya. Maunay problema diha pa. Kaya kamo atat kay mong maminyo ko. Gusto ko ninyong maminyo og dali. Hoy, buminaw jipre. Nagkataas na ang imong pangidaron anak. Og mas maayo nga magminyo ka. Kay ang tao bitaw sa dili kung dili mamatay magminyo man gyud. Unsa magyug ka? Basig bayot ka. Ha? Simba ko diha pa oy. Abaw manggali. Nga gusto na mo unta. Nga magminyo ka na. Gusto na mo is mamanibo. Gusto na mo is mamanibo ka. Kinini aga. Magminyo ka. Aron ba nga kinini aga. Naana po'y bata nga magdagandagan din ni siya tong panimalay. Pero pa, dili nga na kasayo na magminyo pa. Ay, pastila ni mo anak. Anak, aniya kami si papa ni mo. All out support kami anak. Nasayod ka ni anak. Suporta kami si papa ni mo. Mauna anak, kung kaso nga doon na kayo magustuhan. Ibaligyan nato na itong namang kita mag-anay kanding dyan 5 kabuok. Ibaligyan nato na. Pero ma... Ayaw ko gingna. Ayaw ko gingna nga di ka kamao mo sulte. Kamao mo pa? Ako pa. Sige lang. Sooner. Buhaton ako ng inyong giver panulti. Mas maayo anak kung mauna. Mas maayo kung mauna anak. Kinahanglan pagkabuhaton mo ka na sa madaling panahon. Minsan nating pagkikita, Kuya Helen, muli na aalala. himungan na lang natong short ang story, kuya. Mga ngiti mo na tumutunaw sa puso ko. Ganito ang aking nada. Nangulit tao ko, kuya. Doon ako'y nagustuhan niyo sa kababayi nga akong pangulit tawaan di ay. Problema lang, kuya. Upang muli ay kausapin. Problema lang. Kay maglisod kog sulti, kuya, sa akong gibati. Damdamin ko para sa'yo. Sa laktod, maglisod kog istorya, kuya. Ngayon'y bigo ako. Gani!
Nibisita ko sa ilaha kuya. Nangurso na adag ko. Dito ko sa balay nila ni Claret kuya ug mao ni mga panghitabo. Ikaw man gani ay ni. Ikaw man ni Jeffrey. May gabi naa sila ni mama o papa ni mo diha, Claret? Yeah. Na sila nga naman. Ha? Oh, mauli na lang ko eh. Muli ka nga naman. Kinsa ka na bisita mo diha, Claret? Pasudla ka na! Dili ka na maayo. Buntes ang igsuon mo nga si Yume. Okay? Pasudla! Oh, kadungo ka sa gisulti ni Papa? So daw kuno kay dunay buntis. Oh, sige. Salamat kayo. Lingkod diha sa lingkudanan. Salamat kayo. Unsa may tuyo nimo? Ha? Kuan. Yak. Niungot man akong suwang. Unsa may tuyo nimo ha? Kuan. Diri raman. Sure ka? Lagi? Claret! Kinsa man ang bisita mo? Uy! Ikaw mo guna na, Jeffrey. Dong! Ali dong! Mga ta dong! Kuan sir, kanang okay ra, busog ra ko? Dili na! Ali na! Mga ta, paksiw ang sudan. Ha? Tuna belly. Lamia. Lamia kayo eh. Ina dong! Mga unta! Kare, dala ka na imong bisita din eh. Pa? Dili siguro siya makaon pa. Ha? Dili siya mukaon? Kaya nga naman dong, sakit ang imong suwang dong? Ha? Yakan. Dili man sir. Sigurado ka, dili magyugha ka mukaon. Dili sir, busog kay ko sir, busog kay ko. Nagkaon ko gikan dito sa Mumbalay. Kumaw ka na. Mga uno na kami si Claret. Huwata lang si Claret, tinighuman niya kaon, di ha? Sige sir, walay problema sir. Okay, mas maayo. Claret, tanin anak, mga una ta kay Paksiw, bili tuna ang sudan. Doon na pa'y panga sa Bulinaw. Sige, so mga uno na mi ha. Wala talang ko. Sige. Sige, sigurado ka di ka mukaon? Dili. Salamat na lang kayo. Sige. Diyan lang una ka. Gak. Gilaway man ko silang sudan. Gak. Wala pa man rabaday ko'y panihapon. Naloko na ni Rod. Helen, kinilaging mangulitaw patakuya. Pagpabilib mang yun takuya. Wala dyan ni kaong kuya, bisan pag yun sa kunilag hagad. Gani kuya. Niabot yun ang worst nga panghitabo. Dugay kay sila naghumag kaon kuya. Og mauni pag human nila kaong kuya, mauni pangitabo.
Lami kaya mag-ikaon, Noy. Kumusta man ka? Okay na ko? Mao ba? Kining kuan. Gutom na kayo ko. Kining, Claret, mo hinahinay sa siguro una ko, Claret. Oh, ano man? Wala magay ka magsulti sa imong tuyo. Kuan, kanang, Ayag tindog. Unya na go tindog. ko, Claret ka na ko, Claret, Oy, pa? Nakuyapan si Jeffrey pa. Nakuyapan. Ay pa, tabang. Kuya Helen, sa ospital na lang ko nakamata, kuya. Kaya ang tinuod, kuya, nalipong ko sa kagutom. Dugay, kaya sila nahuman, kuya, sa ilang pagpangaon niya humot, kayong pinaksiw, kuya. Lami kayong panga sa bulinaw, eh. Grabe, kuya, sa kagutom, gito akong gibati, kuya, ba, nga nalipong ko. Grabing kaulaw na ko ato, kuya, kaya ang finding sa doktor, ang kagutom ko to, kuya. Nahibaw ano nila, kuya, nga gutom kayo ko. Kuya, ang problema na ako, kay dili jud ko kasulti kang Claret, kuya. Dili ko kasulti. Gani, pagkasunod ana adlaw, kuya. Ako nagyong gisure nga busog ko, kuya. Gani, kuya, para lang yun makaistorya ko sa iyaha. Itambagan ko ni Papa nga mag-inom ko, no. Mag-shot-shot ko, no, kuya. Aron nga mangisog ko, no, ko. Tuod man, inom-inom ko, kuya. Og dito ni abot ang panahon nga nangulit taog yun ko sa iyaha, kuya. Og isog na kayo ko. Og mauna yung mga pangitabo, kuya. May gabi na, Part. Sa'yo, Part? May gabi na ni mo, Karis. Pwede ba nga pasudlong ko ni mo? Hubog man kayo ka. Ay, kinsa na mo ng problema ang bisitahan mo na, Claret. Ay, ikaw mo rin na Jeffrey. Ikaw mo rin na Kuya Pan. Di na may tabo na ay. Ikaw na dagang kayo. Ako mau ganap, Claret, pasudlang na mong bisita. Kay buntis lagi mong igsuon, yes, okay. Pa. Suot ko na ingon ni Papa. Salamat kayo. Basig tingala ka. Anong lako dali. Morning kitawag, Claret, nga the return of the comeback. The return of the comeback? Oh. Nautugani kon sa ituyo ni mas ako, Akaron Jeffrey. Abi mo, sultihan taga Claret, ha? Kaya dugay na kayo nakang gibati ni. Dugay na kayo na kong gibati, ka akong gitigom sa akong kasing-kasing. Sulod sa kong kasing-kasing. Deep inside me. Deep inside my heart. Nianhi ko din kay gusto kong maningil ni mo, Claret. Gusto kong maningil ni mo. Maningil? Sa asa? Maningil ko sa mo sa rinta. Uy, rinta nga, no? Rinta good nga. Naman minagpuyo nining among balay, amo aman eh.
Renta akong gisingil si buha. Truly I'll do. Kay dugay ka na nagpuyo sa kong hunahuna. Wa kay bayad-bayad. Boom! Mao ba? Mao kayo. That there's no one but O Claret, sultihan ta ka. just Nga sa matag karon ug unya. you want me to. Ikaw na sa akong hunahuna. Naghanag ng ingon, hubog ko no ako. Hubog. Oo, hubog ako. Hubog ako sa mga pasaling o gugmagay. Mau ka na ang gibati sa akong kasing-kasing. Claret, sultihan ko ikaw nga sunin ng kasing-kasing bisag uting kayon ang kinapusuran ni Ine makita ang pagtuyhakaw sa gugmang timus nga alang kanimo ako lamang. Nibal, nawala ang script asa ba to? Claret, ni ining kagabihi una And I will give you all. ang ako ang ipangandaman aron lamang nga dawaton og sugton mo ang pobre kong pagbati alang lang yun kanimo. Boom! Anong naman ay boom? Buang sulatan ni nga akong script eh. Answer me. Claret, Tell me you want ay si Claret, nanghubo mo sa nina Claret, oh. Anong kilyo? my heart and soul. Claret, ang akong kalag o ang akong lawas ihatag ko diha kanimo. Sa panahon nga sugton mo ako, ipasalig ko kanimo nga dili ikaw pasakitan. Kani pa man sa kanunay ikaw palamian. Boom! Wait, inganin lang ni ha? Sugton lang ta kayo nagbalik na nimo siguro. Claret, ayan nagbuhatag kay basig madunggaban ko diya sa gawas. O di na ko kabalik. Palis maluoy kay Claret. Ay, dili. Inigbalik na nimo nga kanang dili ka hubog, okay? Hey, please. Sugtan na lang ko. Anong sugton man dayon ta kabe? Diya, asa man na paingon, diya ramang gyapon na. Sugtan na lang ko. Ay. Sige. Isugutan na ka. Oh, gisugot ako ni mo! Yes! Pero, magbulag lang yak. Magbulag na ta. Ha? Anong magbulag man ta? Dali ramang kayo nga naman. Ano, magbulag man dayon ta? Dali ra kayo. Asa mo guna paingon ba? Di araman day gapon? Boom! We will paint the light and shades, the colors. Uy, Helen. We will climb the steep Mo na dako kayo na kong problema, kuya. Odysseys. We will lay down on Problema kay ko, kuya, kay dili jud ko makasulti sa iha, kuya. O dili ko makasulti sa babae. try to set it free. Kung dili ko hubog. Yeah, yeah, say Dili sabgyud ko sugto ni Claret, kuya. Basta mong tao ko nga hubog ko. when Ambot niya akong panga, kuya, oy. O nga akong suwang mag-abot man. Usahay mahahayon gay na ko si mama, kuya, o si papa, kuya.
Nga kini akong suwang o nga kini akong bag-ang dagko kaayo. Dili ba ka mao ni hinungdan ko yang anong makuha niyo, hindi ko ka istorya I love you. Kuya Helen, tabangi o tambagi ko ninyo sa angay na kong buhaton ani. Unsa gyud ang pinakasekreto kuya? Nga kanang pwede ka mangulitaw o babayi nga dili na kinahanglan sa inom-inom kuya. Please daw, tabangi og tambagi ko ninyo kuya, maluoy ang taon mo. Unsay angay na kong buhaton sa akong problema. Inyong magtatampo, Jeffrey. Will paint the endless sea a mystery to me. He will reach out for the sun, not dreaming what he sees. He will fall down on his knees, an angel touching ground. Takes him to the other side, sweet love is coming down. Yeah. Ata karon diri mga parente aron tagaan na to pagtagad kining lalum kaayo nga problema ni Jeffrey. Common nga problema mga parente, di ba? Common nga problema. Daghan jud ang dili makasulti, dili makainom. Ang uban gani wala na uyab-uyab, nanguot na lang dito sa mga parente. Ba nga buntis na lang, wala gay gani sila nagkauyap. Basta makasulti lang I like you, mao na to. Bueno mga parente, ang inyo ang mga text messages inyo nang isend diri sa tuwa sa 0910-85215 o kahapoy di mo mutambag din sa tuang pinaagi sa telepono sa 226-2222. 226-2222. Daw na yung mga tambag diri mga parente ato ning Tagalog pagtagad. Daw na kaingon diri nga bro, ayaw sige kaon og nangka. Tama no, kay pilit biya na nangka dagag tagok. Dili siya maka-istorya, no? Good morning, Kuya Helen. Kini jud si Jeffrey, no? Angay ani paliwatan. Banana type. Padi ay ka. Diki ay pa. Diki ay, di kaingon, no? Kuya Helen, dapat ipanatag niya ang iyang loob kay gusto man jud kaayo niya ang babaye. Kuya, igrita ako mama nga sayo kay ni mata kuya. O kay Kuya Arman nga nangapi. Agi ka ni April Joy sa my shrine. Og mingon dire nga ipaputol ang iyang suwang kuya. Uy, grabe po. Dili mamangyan nga dili man na maoy hinungdan nga di siya kasulti pag sure mo dia. Good morning kuya, ang ako sa imuha. I-serious focus ka para masulti nimo ang imong gibati. Agi ka ni Kerjan sa Panakan. Samtang ni Kuya Helen, ang ako matambag ni Jeffrey, ipaagi na lang niya sa text ang iyang I love you. Ngadto ni Clarit. Palihog ko pukaw ni Jisa kay mag-walking nami. Ikaw di magpagpukaw. Ako pag hindi mo rin pukawon nga na ako layo kay kadere. No, grabe mga parente, no? Oy, tayo sa di pa dahi ko malimot, ha? Doon na dahi ko timbayaon di ay, no? Maayong buntag di ay ni Ate Sally. Ate Sally o avid fan kaayo, no? Og yang bana nga si Jogi ka ni Jan mga parinte, no? Ay, sa ko to? Okay, Taysa, ha? Taysa, dali lang, ha?
Dali lang. Okay? Okay, ang daghan pa kayong mga text messages niya ato ning Tagalog pagtagad mga parinti. Kumutawag ka mo 226-2222 abri atong linyas telepono mga parente ha, abri po atong petahan basig doon na mo'y dadon nga sudan. Okay po na. Wag na pag yun ni good morning Kuya Helen, ako lang tambag ni Jeffrey kay mag-inom siya og mantika para danlog ang iyang istorya imong baba. Ay, para manas bitukon na imong giingon. Ay, nako. Okay, napagyuha din niya. Kuya Helen, maayong buntag. Ako pa niya, kuya, may pagmuapil na lang siya sa iring-iring sa Labridyo. Makakita pa siya. Kuya, gikan ni Ripi Lapas sa may Hagunoy. Pwede kayo, no? Pwede kayo, ha? Bro, dako di ay kaog suwang. Oh. Okay, napagin ni Kuya Helen, pakuhain na lang na iyang suwang aron makaistorya sa tarong si Kurayag ni Kuya sa Fresh Harvest. Bro, dawata unsa ang naa sa imuha? Gikan ni Mika Ray. Good morning Kuya Helen, pabutangin na grasa kuya para danlog ang mga joints. Kuya, tamimi man kaayo si Jeffrey kuya, Jimmy di ini sa Butulo sa Torero. Kuya, ing ana jud na, no? Ako na yung tambag rin, puro man yaga-yaga nila mong tinambagan rin, mura na hiyuki. Ako na yung mutambag anime, kapit ng oras. Dong Jeffrey, paminaw dong. Paminaw sa akong istorya. Walay kalabutan ang physical na anyo, no? Sa imong dili pagsulti. Walay kalabutan na. Baga bakag lagos. Taas bakag suwang. Bukad bakag papangig. Walay kalambigitan na dong sa imuhang pagsulti. Sa imong papangulitaw ngadto kang klarit. Naana dong sa imuhang kurso nada sa imong kurso. Maunay kurso dong nga lisod kaayo. Kurso nada, no? Kung maulaw jud ka dong o dili jud ka kasulti, daghan nagpaagi sa communication karon. Text messages, chat. Sa daghan nga pamaagi, pwede na nimong ipaabot ang imuhang gugma kaniya. Ay kita naman nimo. Dili siya ganahan og lalaki nga pangulitawhan siya nga hubog. Kay base pagkaugma nalimot na ka ba? Unya dong, kuidaw anang imong trabaho dong ha? Nga kumahubog ka, mangulitaw ka? Base baya og patulan ka dong og mga babae? Nga wala nimo gusto, nya matingalan na lang ka, nga nakabuntis na ka? Basig matingalan na lang ka, anak. May unta kung ang imuhang mauyab nimo, os-os og matres. Mao na dong ha? Halimbawa, dili gini mo malikayan, kampantig yung ka nang mo inom ka. Siguro, dili ko mo recommend ha, pero posible nga maka-shot ka gamay. Unya, may istorya ka. Mayon ta ka nang dili manimaho nga ilim nun dong. Unsa may ilim nun nga walay baho dong, aron makapangulitaw ka na ba? Soft drink siguro dong, nya butangan mo grabing alcohol. Masig posible na, no? Pero I don't recommend it. Napa may laing way of communication, di ba? Napa may laing way of communication ka ng cellphone. Pwede ka maka-text, ha? Pwede ka maka-kuan sa chat sa FB. Kana lang, lain lang kay paminahon dong nga diha ni mo siya gipanguyaban through electronics. Kaya kung magbulag mo dong, gitawag po na og electronic divorce. Siyempre, kasi electronic man lang. No? So, ingana na lang doon ako matambag, no? Ayaw na lang yung kaayo, kung ang imong panguna-una, ayaw kayo og lubuga, no? Kaya sama sa kong giingon, daghan og pamaagi para makauyab ka. Gani, daghan man gani ang naminyo nga pinaagi sa chat tungod kay lagyo ang ilang mga partner. Kaya nagmabinungahon man, nindot man kayo ang dagan, no?
So ingana na lang dong. Ha? Kung dili ka mao mo istorya imong baba, ha? Kung dili nimo magamit imong baba o imong dila, gamit imong tudlo. Ha? Oy, dong, ayog lain na pagsabot dong ha, kay malaparuhan niya ta ka. Lain ba akong gipasabot? Gipasabot, kung dili makakaistorya, gamita imong tudlo sa pag-text. Nahala, sige. Nahala po niya akong mga kwanting paminaw ng mga bastos kay guna-una. Ano mga konduktor, number 1 yun nga daw ta guna-una.